So for today's video mga idol, nangrinte na po dahil mga Gasbines TV no, kay matay wagi panudan mga idol. Kauban din nato dia mga idols Pabloy ako, si Miloy, Bertoy, Archong ug si Lando. Tigbit-bit og kuan, sinilas ra. So bani mi ninyo, let's go. Nader. Aluan mga idol. Alwin mga idol. Alwin toy. Okay, good lucks. Pakai. Pakai itu isda. Oke. Luma din na. Ha? Okay, kaya guys, laki. Ang laki guys. Oh, sa. Tulay. Nabot. Tulay. Wala lagi. Okay, so ang laki ng Taiwan guys. Beli ako. Ito kasi. Kuha yan. What is this thing for my soul? Ati ito buhi. Ikan ano. Nah, lagi ni. Pateng tingin. Belum itu banget. Ano dali sabay? Guys, Nah, guys. pantat again. Dua deh. Warna Isa naman. Ano? Pada yang ditakot. Awe bangag anak dito jaro. Kaya dali na tinatakot sa unir. Dito jar na to di lubog ko. Kaya yang tinatakot sa unir lay padayon sa dito mo. Campak na ito sila. Daga na ron. Ngawan guys. Naman ko yung pini guys. Makiguro tayo ng baba. Down kayak dia. Segundang kayo na beri segundang pil. Landon nyo guys. Pagod na. Ito. Namang bangag diri agud to. Ako ano ko pantat. Mapis kabok tong ito. Ko? Hindi ako talaga. Dari ko na dari. Warro. Gawas nito la. Ya. Warro. Itu ora. Gawas nil. Oh. Udah itu ba? Tayo to da abay to da ko to bangga sarap to. La. Marang di bangga tayo. Tikig na sila halaw. Ito isda to ba? Haluan ay. Ang halwang Tuh, ya Lando ay. Puyo, ang tilapia. Do ay. Mana?